sa ka. Mayong adlaw kayong tanan masukin ti paminaw, ning handuman ang susukawit. Ingon man sa mga artista nga mga taong kinabuhi akong kaagi. Tawagan ko sa pangalan nga Marcelo. 20 anyos na karon. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsayo na kinakong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, binaliwala. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Mokining, usay ka lalaki nga nagpuyo sa Tambubong, Baguio District, Davao City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Marcelo. Ay, kalaay ka rin may klase tungkol sa COVID eh. Mag-Facebook na lang kami. Mabito kay buhaton na. Oh, ayun lang. Kagwapa niya ha. Hoy, Tol! Kasi ka ko na magmatag tinutok na sa imong cellphone. Unsa, Tol, oy! tol. Murang daw kitag Tol. matas binaw. Tanawa yung profile. Tanawa. Ha? Gwapa kay babae oh. Na? Maka-heart-heart pa sa mga mata. Ay, ang kagwapa tol. Awa. Asaba. Kini ba oh? Tanawa. Oh, awa. Oh, kani? Uy, Oh, si Jennifer Perez man eh. Ah. Nakagusto di ganiya, Tol? tol. Kaila ka niya? Oo, kaila kayo. Kasbit man niya pag elementar day. O, dito na sila napuyo sa bukid sa Kiandong. Pero sa akong naibawaan, Tol, niundang naman siya. Aron manarbaho. Aron makatabang sa iyang pamilya. Murag, naam na siya nagtrabaho sa downtown, Tol. Kung mauna tol, tabangin ko bi. Nga magkailan na iming duwa. Oh, wala problema, Tol. Sige, buhaton ako ang akong makaya, Tol, ha? Aron mapagawas lang nimo imong gibati nga to niya. Ako nang isatan si Jennifer. Nagkuwatan ko siyang reply na ko. Oh, nireply na. Ako pasahon. Hi Marcelo. Giingan akong BJ about him. Sorry ha. Karoon lang ko nag-reply. Busy lang. Yes! Yes! Nireply na gina ako. Ako replyan. Manguyab ka na ako, Marcelo? Mao na Jennifer. Bisag ko pa ta magkita. Pero gibati na kung nagkagusto ko nimo. Marcelo, feel na ko, buotan ka. Pero, hatagi una ko kikayo na para maguna-una. Uy kaso. Andam ko magpaabot. Kanus ako nimo sugton. Tol, gusto man mong Jennifer? Okay naman tol. Gibati sa ko nga nagkagusto siya nako. Kay bisag ko pa ko diya gisugot pero kada chat o text ako niya mo reply din siya. Ano ba? Pero mas labing maayo, Tol, kung tawagan nimo siya. Unya, pangutan akong hangtod kanus akan niya papaabuton. Tabangan tigag palakas niya, Tol. Amigo gud ah. Salamat tol. Hello, Marcelo? Nanawag lagi ka? Hi Jen. Kuan mo gud nanawag ko nimo kay gimingaw ko sa imong tingog. Parehas din ang ibang lingaw. Gimingaw ko sa kong pamilya. Asa po nimo? Bisag wa pa ta nakita. Busy ka? Wa man ko na ikibuhatin kay lockdown ang punta kong gitrabahoan. Ay, gusto na gani unta ko muuli diha kaso wa ko'y SM pass o wa sa ko kadasa kong ID. Mo ba? Abi nimo gusto rin ko magkita ta. Aron makapanguyab ko nimo sa personal. Aron imo may bawaan. Kuno sa ko kaseryoso kung gibati nimo. Kay bawo man gud ko nga seryoso ka nako. O dili na kailangan na sa personal ka manguyab na ako. Ha? O si buot may pasabot Jen? O Marcelo, gisugot na di ka. Kita na. Uyab na ta. Tinuod ka Jen? Iba ko gisugot. Hala ha, dili po to o. Nalipay kay ko Jen. Yes! Yes! Thank you Jen. Isa ko nimo. Dili ka babae. Buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Sure ka? Uli ki. Panggaon mo bahalod ka.
dili ti ka binuangan. Promise. I love you, Gina. I love you too, Marcelo. Jen, ay kabala ka. Ug ba dayon? Mangitag paagi aron makauli ka. Kay kasi mong kinabahuan. Kuhat ka barangay ID. Og dadaan ti ka og FM pass. Aron sa magkita ta. Dili na ko magkapaabot, Jen. Bisan taliwa sa ICQ. Bahatar ko ka na. Tungod lang sa kuya pa. Ano ba kaulig siya sa among probinsya? O sa kabutang na balaka po ko nga magpabilin siya sa taon kay basig mataktin noon siya sa virus nga magkatakod. Patuog ko. Ano sa iyo ko makalihok siya kinahanglan nun. Ano siya makauli. Babe, thank you ha. Kung dili tungod nimo, dili gyud ko makabiya dito sa akong gitrabahoan. Nag-effort ka tungod og alang nako. Uy, kaso babe. Basta ikalipay ni mo. Ikalipay ko na usab. I love you so much, babe. Gimingaw na kay ko nila mama ug papa dito sa bukid ko. I love you too, babe. Unya ka sa mga planong mo pauli. Musabay ko ha? Para may lailasap na akong imong mama ug papa. Birthday magud sa akong pag-umangkon karong Domingo, babe. Munaog man to silang tanan dinhi sa baryo. Paabutan na lang nako sila para madungan ko nila pauli na lang, babe. Oh, kun mo na, babe. Mauban ko nimo ha? Babe. Pwede sa sunod na lang ka mauban sa mong bukid. Please. Nga naman, babe. Dili pa biya pwede, babe, kay bawal ra ba ang tapok ron. Please, sabta lang sa ang sitwasyon, babe, ha? Sige, sige. Huwag kaso, babe. Gusto lang ako nga may lailan ako imong ginikanan. Pero yang yung mga nga ayaw na sa... Ikaw matuman, babe. Salamat sa pagsabot, babe. Ano sa mas Jennifer, ha? Kalit pang usap yan tinagdan ako. Ako may bagong sitwasyon. Tagsa siya ma-reply sa mga text. Ano yun? Hindi siya matubag sa mga tawag. Brad, ay kayo focus yung pagbati itong Jennifer, oy. Abi na, Brad. Kabantay yun ko nga, doon siya kitago mo. Maway daw, Brad. Huwag ko kasabot sa debate. Bisik ako, nagduda ko niya nga. Doon na siya, huwag gisultin ako. Tol. Pagbilin sa imong kaugalingon, eh. Para di ka masakitan. Ikaw, Ano kay maayo, tol? Ato silang pakalitan ug ato silang bukid karong Domingo. Aron masayra na to ang tinuod. di pa. Motor lang ta para dali ta maabot. Murag gusto ng nauna-unaan ni mo to da. May na nga plano. Sige, sige tol. Mga napo sa ito mga dadonon. Balik supak sa buot, Jennifer. Nga maadto ko sa inyo. Tol, nabot na ta. Nakita na ni mong baya, kana? Mo na ila. Na, si Jennifer eh. Nadapit sa pagkahan, no? Siya, no? Tol, kisa mo ng lalaking ang istorya? Sweet mag-isang tanahon? Basig barkada ra sa daniya, tol. Uy, awta na. Mudayon to sa ilang bahay. Mayang buntag, te. Ni Ami para mamisita si mong anak. Napamida pagkaon para paniudto na to, te. Oy, maubadong. Mayong buntag pod ninyo. Dali dayon mo. Nisod baya si Jennifer sa iyang kwarto. Sakit ko na to iyang ngipon. Nga labad ang iyang ko. Ay ha, tawagon una na ko ha. Lingkod una mo. Tol, pagkabantay ni Jennifer ba nga, layo-layo pa taga niya sa ilang bahay. Nikalit mo na sudin sa Jennifer sa iyong kwarto. Unya, katusang lalaki ganiha, na iyong kastorya, nisot to si Dayo naglakaw. Pasin uyab to niya ganiha, tol. Na, digit siguro ka, atubangon na niya. Maugi siguro, tol. Pero, dili ko basta-basta mutuo lang siya. Ako pagduda, tol.
Ako nang susihon. Ihapo naman ako. Pero wag maging magawa sa Jennifer sa iyang kwarto. Huwag yun siya magkikatubang ako. Talang, no, Marcelo. Pasensya na kaayo ha. Di yun mo atubang ang among anak nimo. Sukok gani kaayo iyang papa sa iyang gibuhat. Ang sunod na lang ha. Balik-balik mo sa pag-anhi. Sige, te. Daghang salamat sa pag-atiman. Nak, nakadungog man ko istorya nilang DJ nga. Wa mo ato banga sa imong uyab pag-abot ninyo sa ila. Unsa may hinungdan? Dili mo ko lumayo yung pamati, ma. Gisabot ka sa nako siya. Basin bayag, doon na sa ilaing higug manak. Was ko kay bao, ma. Aw, kung doon na magani. Giusikan na niya akong pagigugma. Kung mauna. Gaw, uya pa mo, Jennifer. Kay, nakita mo gud nako sa iyang Facebook ba, katong James Bryan na nakitaan niya sa ila. Uya pa sa diit niya. Tinood ka, gaw? Ulag ikaw. Sa ato ba? Gihimulan ko niyang daan. Ano ba kauli siya sa ila? O magkita sa siyang uyab? Ganyan to palang nagduda na ko. Nauyab lang daan atong James Bryan. Kaysa mo pagkato sa ila, sweet man kayo sila. Laban lang ka, uy. Dili siya mabahay na deserve alang sa imong gugma, no? Paabutang insaktong panahon nga ang Diyos na umupili sa angay ng mga gugmaon. Salamat ka. Sakit na gikani ang gibuhat na ko. Daw gikumot akong dughan sa kunasayran. Gikan sa gigagaw. Naghilak ako kasing-kasing sa kasubo. O di ko na siya makontak. Kunya, giblock sa kunya sa Facebook. Karon nag-focus na ako sa kapag-eskwela sa online class. Sa kursong Bachelor of Science Agribusiness, second year college in University of Southeastern Philippines. Kani mo, Jennifer, kung namati ka man karon, gusto ko imo masahiran. Nahantod karon. Wa pa ko maka-move on sa mga gibuhat. Hinaot nga di din mo buhaton sa uban. Kaya di ligid lalim nga mulaog ka sa butang, gaygo ka lang pakyason. Kung kisa to gusto magkikilala na ko, kontakan ko sa number nga 0906-801-9324. Di nilang kutob. Daghang salamat, RMN. Mayong adlaw ninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Jillian, minyo sud sa taas-taas na panahon kang Nolan. Okay kaayo among panag-uban tungod kay para nako I got the right person. Murabag naa sa akong bana ang tanang hiyas nga gipangita sa usa ka babae sa maong lalaki. Og love gyud kaay nako siya. Pero ako magdahom nga kalitong na problema karon. Punto medikal ang suliran nga akong giatubang. Suliran nga ako gyung gikahadlokan. Ngano? Ingon man gud ini ang nahitabo usa ka hapon ana nga gikan siyang niduaw sa usa ka higala. I love... Uy. Uy, unsa man bukol sa imong agtang? Nakakita kag away? Away ba sa ito eh? Kano sa ka man makadungog nga doon ako yung kaaway? Unya anong mibukol man ng imong agtang, be? As kang ang love. Mura mo kong kalit nga nawa sa kong kagalingon sa pag-abot na ako dito sa ilang bro, Jerry. Di padugay nga milingkod ko kay mipahuway o kadyot. Gikan ko nga naglakaw. Huwag ko kalibutan nga nakatuog na ako. Diyan ako makamaton sa sakit sa asawa ni Bro Jerry. Kay natuwa na ako kalit. O naigo sa nag-igdal nga kahoy ang akong agtang. Miutong ko sa kasakit. Mauna na. Kana tagdugay naman pagkatuog magabi eh. Mauna ni nakaingon ba? May kani. Kay dili ba tong hait ang imong matupahan? Kay kung nahitabo pa, siguro gid kaayong gisi ng imong agtang. Be, manina, be. Di man nunti ka.
Pag-amping sa taon sa sunod lab, uy. Kanang pag-aga sa tubig o makaadlawon, mao ginay nakaingon. Di nila ta makapahuway tarong, kay magsige nila tag-atang. Kay kung dili ta mag-atang aron magkapanawd, wa tay gamiton. Ugma, bahala nagway tubig. Ayaw nagatang-atang. Tuhog nagtarong. Kanang gidak o ni mo, no? Mao ginakaingon anak Nolan. Unsa man oy Jillian wanan mo makita? Grabe ang pagburot ni mong mata, oh. Ito no, wala ka kamati ko dana. Na, madabag ka mukha og karne, hasapan. Lami manggod, auntie. Nalagi. Pero ayaw palabi. Ang kolesterol ay taon dong. Diet, bro. Diet. Wow, diet? Diet. Hindi pa yung manggali ko nambok na. Kaysa una baya, labihan da utaan na. Murag yung bulinaw. Mao nalipay ka. Kay naingon naman nagbalhin na kadako ng yantian. Okay, manunod o gamay. Pero, may sobra naman sa iyong gidakon, oy. Ay, may burot sa ugmayang iyan tiyan. Okay ra ka? Wa kayo na matikdan? I mean, wa kayo gibati o naingon ni Ana ng imong gidakon karon, ha? Sa pagkatinuod lang, murag, dali naman kong kutasan. Ha? Uy, Ug may mga higayong pagyod nga murag, tuslukon og dago mga kundughan. Unya, maglisod ko ginawa. Dili naman na siya makatuog na mag-flat o bigda. Maghanda gani na siya ay. Niya pa. Kusugang muhagok anak niya, uy. Pirmisang mag-alindasay. Pirming damanon. O gusahay. Urumon. Nga naman ka na siya. Dili man siya ingon anak sa daot pa, uy. bro, kini nagpa-check up ka sa doktor, bro. Murag anha ta diha dapita di magkasinabot, bro. Uy, nga naman. Kay talawa nagdoktor. Na-brainwash siya sa sayop nga pagtuo sa iyang inahan kani adto. Nga ang doktor, dili makatabang, kundi mupatay. Naunsa ka man taon, uy. Wa man gud tayo grado ang akong inan, ante. Gawas nga mausanay iyang nadungog atong ako mga apuhan nga nangamatay na. Doon na pag siya yuyuan nga manalambal. Matawag ba inatog layo sa buhilaman ang lugar nga gipuy-an sa kuinahan? Mao nga ihasab. Pero lahi man ka, bro, di ba? Naka-school lamang ka. Muli ako gipasalamatan sa akong uyuan nga ulitaw ang guwang nga dinhi manimuyo sa syudad. Utang na ko niyang akong grado karon. Mao nga di ka angay nga mahadlok og doktor. Pa-check up, bro. Maayo ka? Maayo mo lang. Kaya kung sa imong diferensya, uy, dali kang maatiman. Oh. Kunya na lang. May follow up ko og hangyo ingon man mi am kang Nolan nga tumanon ang sugyot sa akong iyaan og sa iyang suod nga amigo nga magpa-examine gyud na siya doktor. Kay sa pagkatinuod lang, kalit gyud ko nga mibati ko balaka sa iyang kondisyon. Wa ko mangandoy nga kawad-an og bana, mao wa gyud nako undangi sa pagtambag si Nolan. But it seems layo ra gyud sa akong gilauman ang mahitabo. Kay wa man gyud siya magpakita og interest sa pagpa-check up og doktor. Usa kay gayon ana, nagsakay mig jeep di pasahiroan. Naigking ang ubang mga pasahero dihang Ay, bastos! Sorry, miss. ngano na nagpa man ka. Day, sorry. Wato na ko tuyuan. Nakatuog ko. O kasi matatuhod ako? Dili ni namo iya mga pasahero di. Maril ka mundo ha, bi. Mga naog ta. Aron ato ning husayon dito sa presinto. Punyeta. Love. No need to explain. Mituo ko, wa gyud mo tuyo ang napaghid ang imong simod adtong aping sa imong katapad nga pasahero babae. Tungod kay nakakita ko nga dali ra gyud kay ka makatug. Sa nagdagan na ang jeep nga atong gisakyan, natug din ka. Mao ganing gisigyan ta kag siko para makamatngon ka. Pero nalipat lang ko gamay, kay doon ako gilantaw. Kalit nga bi-break ang driver sa itong gisakyan, kay dihay may counterflow nga motor. Ug mao to na mo ang imong simod sa naong sa pasahero. May nalang gani. Kay wag gyud ta mga butog presento. Kay samtang naglakaw ta paingon didto. Nadara man gyud ako pasabot ang imong kontra nga babae ug nahilot ra sad. Maong love in town. Ayaw paabuta nga naapay laing mahitabo. Sulbaron ta ning imong kondisyon, mahimo ba? Og doktor gyud makatabang nimo ini. Pwede ba lang? Ha? Please? Ang inyong nadungog, pipila lang sa mga panghitabo na nakapaembaras ka inako. Mao ang uneasy na hinuon kay ko nga makig-uban sa akong bana,
panahon nga doon na mi biyahe. Pero mahadlok man sad ko, nga pasagdan ko lang siya sa iyang paglakaw-lakaw, nga mag-inusara lang siya, kay dili, usa lang kay gayon nga mula pa siya sa iyang destinasyon. Ang worst is, dili na maayo ang iyang performance sa iyang pagpanarbaho, kay kalit lang laging makatug. Nga naman gid ni, ang ako mga pangutana mao kini. Unang pangutana, unsa man gibugat kay ang rason nga naingon ini ang kondisyon sa akong bana? Karon naman lang nimidako ang iyang lawas nga mag-slip up na siya. Unsa makahinungdan? Kaduhang pangutana. Panahon sa tigpahuway, kapila na nako siya mabantay nga restless gid kaayo. Kung ako usahay mag-suffer na lang kay dili naman lang ko makatug kay kapila na maigo ang akong suso sa iyang kalihok. Dili masad mahimong maglain ko katug kay mahiubos unya siya. Ikatulo katapusang pangutana. Nadugang kan ron ang akong kabalaka kay nagmuo siya karong bag-o nga sigig sakit ang iyang uong. Ngano man kani? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jillian. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makiguban ako kaninyo, muhatag og solusyon o tubag sa kalibo o gumunhap sa inyong kinabuhi. Muhatag ako og tubag, solusyon sa mga problemang puntom, medikal, legal, emosyonal, personal, behavioral, or problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat, suliran diri kanamo. Pwede kanyo ipadala sa email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page, o diri sa among buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong magtatampo karong adlaw si Julian, batanon pa ni siya, punto medical. Ako din yung greeting atong mga suking tigpaminaw sa atong programa. Maayong pagpaminaw ni Master Sergeant Jake Katani diya sa City of Naga Police Force Station, no? Si Don Emilio or Angel Villa Carlos diya sa Ubay, Bohol. Mga amigo ni Roxanne Dayok diya sa San Francisco, Southern Leyte. So the same is true to Upong Ibial, rather Sibial diya sa Mlingranilla, Cebu. Maayong pagpaminaw. So sumasa na bati na to ganyan sa drama, this has something to do with the husband ni Julian nga nay problema sa inunta pagkatulog ug pagginhawa, no? So ditso na lang ta sa mga tubag ug pangutana sa ni Julian. So unang pangutana ni Julian, unsa man gyud bugat kayong rason nga maingon ini ang kondisyon sa akong bana? Karon naman lang ni nga midako ang iyang lawas nga mag-sleep ug na siya unsa man kaha ang hinungdan. Well, Julian, maningkamot lang gyud ko makatubag ko nimong mga pangutana sa among pagtuon sa medicine na gitawag og obstructive sleep apnea. Kini siya gitawag na tog naay recurrent waking up o sleeping. I mean dili straight ang iyang pagkatulog sa gabi because of apnea o lisod sa paginawa. So mahitabo wala siya sound or good night sleep. As we all know, tinalam gitag mo sleep in order to maintain our homeostasis, to recharge and recuperate sa itong mga energy spent. So mahitabo, during the daytime, giduka ni siya. Mura siya na ay narcolepsy. Nagatulgon mahitong panahon sa adlaw. So muna gitawag og obstructive sleep apnea. So hinaot nga makurhian ni siya sa labing madaling panahon. Ikaduhang pangutana, kapila na nako siya mabantay nga restless gyud kaayo maong ako usahay ang magsuffer. Kay dili naman sad ko makatulog kay maigo man akong suso dughan sa iyang kalihok. Dili man sad ko pwedeng ato matulog sa lain nga room kay basig mahiubos niya siya kanako. So wala na bay magtiayon man mo Julian so magdugog yung katulog, no? So akong isugyot is muduol ni siya sa labing madaling panahon ug usa ka adult pulmonologist or ENT, mga espesyalista ni mga doktor nga makatubag naman sila mga diagnostic procedure, no? Sa hospital setting na sila gitawag namo og sleep study, no? I-measure diha ang iyang oxygen o carbon dioxide nga inunta level during the sleeping time. Na may kahimanan gitawag nato og polysomnography na paggamiton sa atong mga pulmonologist.
To avoid breathing difficulty during night time, kasagaran na ni mga pulmonologist mo suggest of the use of CPAP. Kining CPAP usa ni katahimanan nga mo open sa airway during sleeping time. So dili na ni siya maglisod pag ginhawa. So mao na yung mga posibleng himuon, no? Wa ko mingon nga mao gini kay di man ko pulmonologist. So pero nakahibalo ko niya na, no? Nga mo paluag sa ginhawa kining gitawag na tuog CPAP, no? Ikatulong pangutana. Madugangan ron ang akong kabalaka kay magmulo naman siya bag-o lang sige sakit ayang ulo. Ngano man kaha ni? Well, usa sa mga inunta hinungdan nganong masakit ang ulo is lack of sleep, no? Kay siyempre kulang kung kagpahulay sumulabad ang imong ulo. Ang uban ani nga mga inunta mahitabo kung na kay obstructive sleep apnea is na kay mga cognitive disturbances, no? Na magkuan ka, irritable ka o dali ka sa puton, dali ka forgetfulness, na kay dali ka malimot, drowsy ka o well tantamount to poor job performance, not only job performance ito sa mga estudyante, academic performance, no? Mo snore ka ni ani, no? Ang uban ani na ay mga leg swelling, muhubag ang mga tiil o well tantamount to mga heart problem later on. So, akong isugyot nga, kung naa kay obstructive sleep apnea, please don't drive kay you are more prone to meet some motor vehicular accidents. Okay? So, hinaot nga, nakahatag ko nimog tubag sa imong mga pungutana, Julia, no? O, gikan sa Chunghwa Hospital Pediatric Alumni Association na sila gipahibalo nga, katong mga frequently touched nga mga objects o mga butang, kinahanglan nga i-wash yun siya o antiseptic solution like soap and water or any antiseptic solution. Sa man mga butanga o mga lugarahan nga permi natong hawiran. Yan mga remote control sa atong TV, kanang doorknob, kanang atong mga switches. So mauna nga limpyuhan ka na siya. Chairs and tables or furnitures, limpyuhan ka na siya permi. Alright, so daghang kayong salamat sa iyong pagpaminaw sa atong programa. Sa makausapa, ako si Dr. Rene Obra. Hinaot nga adunan sa kamoy nakutlo ng pagtulunan karong adlaw. Dili ka mo mangluod basuko nga dugay kayo gitagag pagtagad inyong gipadala nga sulat-suliran. Kadaghan ko kay may madala diri nga o madawat diri nga sulat-suliran. So, akong partner distansya lang ka sa kami ato ni Bathan. So, daghang kayong salamat. Gikan ka na mo diri tanan sa RMN Radio Nationwide. Maayong adlaw ug daghang salamat.